What's up ka-adventure? Ambak my channel Renato Kilatono ka-adventure. Karon ka-adventure akong gipauban si kisay nga mo sir? Ha? Kisay nga nimo? Eboy nga lang. Si Sir Eboy. Ngayon ka-adventure gikan ko sa balay nagdaking kugwal padong ko sa Bilyat Teresita. Diha ko nakita diri sa daplin sa kalsada ka-adventure. Duha ka karton nga gitipan ka-adventure unya. Nitawag na ko kanina sa police station sa Ubay Bohol ka-adventure sa police station sa Ubay. Akong gipaani og police ka-adventure kay kining duha ka karton pagbalik na ho gikan sa Bilyat Teresita padong ko uli ka-adventure sa San Pascual padong ko sa Pascual na akong ka-adventure akong gitan-aw ang karton na itip ang karton ka-adventure duha ni siya ka karton nga gitipan. Wag yun, wag mo kabantay ni kanya, sir? Ha? Atong wato ng pulis ha? Sige, sige. Kaya aron makita sa mga pulis usay sud sa sir. Oy ka-adventure uban mini. Kisay nga nimo sir? Ha? Kisay nga nimo? Iboy kanag-uban mi karon ni Sir Iboy. Dito man na silang Sir Iboy dito sa kanang restaurant ka-adventure kay nihunong ko kay mamahaw niya. Akong gipangutan si Sir Iboy nga na ay karton daw ka buok kunya si Sir Iboy wa man siya moduol dito kay nahadlok ko siya ka-adventure motong ako na lang po siyang giubanan. Anya nitawag ko sa police station sa Ubay para ma-sure ang ma-sure ang unsay sud aning karton daw ka buok ka-adventure. Okay, what's up ka-adventure? Nami karon diri sa Barangay Ilihan. Ilihan ni sir? Ilihan? Ilihan Japon. Boundary sa Ilihan. Boundary na ni siya. Boundary ni siya ka-adventure sa Barangay Ilihan, San Francisco na dapita. Boundary ka-adventure sa Ilihan og San Francisco lungsod sa Ubay. Hulat-hulat pa ta sa mga kapulisan ka-adventure kay arong sila mo tanaw aning duha ka karton nga gitipan ka-adventure. Unsay sud ani? Unya wa bay-bay diri sir. Di layo lagi layo. Paglabay na diri ganina, gikan ko sa mo sa Bulilis. Diha na nang duha karton. Unya padung ko sa Bilyat Teresita. Unya karon ka-adventure pagbalik na ho, sir. Diha pa man to akong gipadulan wa na ho ukba kay lisod kayo. Lisod kayo. Oh. Unya makwanta ka nang kanya ta kanang maka unsay sodo ta kay bago unsay soda na. Mo nang tawag sa police station. Atong sir. Nanarong mga polis. Para sila mo tanaw kay ugwa pa nabutang yung tip, di ta mabalaka. Gibutangan mo yung tip. Unya anang gibil na nay gibil na naantay bay. Ari sir. Sir. Hay. Ari agi kay tay kon. Karton ari agi. Ari to ari ana to. Tay karton. Unya ang katingalan ka-adventure, kining karton nga duha ka buok, gibilin ni siya mga gabi tali na gibilin. Unya kuan ni siya kanang gisilyo ni siya tip.
pikas ma'am, pikas lagi, pikas lagi, pikas, pikas. Pikas lagi, pikas lagi, pikas, pikas lagi, pikas, pikas. Pikas. Pikas, pikas. Pikas, pikas, pikas. Okay, what's up ka-adventure? At makita karon ang karton nga na diri sa highway. At pag itawag pa ang mga barangay official, kaya ang gitawag ang police ningon nga ipa-repair sa diri sa barangay official. Amo bang giwat ag mga official sa barangay diri sa barangay San Francisco. Sako pa ni siya sa San Francisco, sir, kini? Sako pa ni San Francisco kini? Oo. Kana San Francisco pa ni nga area. Okay, ka-adventure tapag yadto pag mga barangay official. Akin si kapitan diri sa San Francisco. Kuan si Jovi. Jovi Doydora. Jovi Doydora ka-adventure ang kapitan diri sa barangay San Francisco. Tanang magiadto na ni sir. Kay wa mo ka matikod aning karton usay ko ani? Wa ra ba murag gabi pa siguro na kay gabi ning kahapon no pagka mga alas 7 murag wa pa na diha. Alas 7 gabi wa pa. Labay pa mimidan eh. O kay ganyan buntag nilabay ko gikan ko nagdika padong ko sa Villa Teresita. Diha na siya nagkuan nagkanong gibutang unya. Pagbalik na gikan sa Villa Teresita nagyapon. Unya ang sulti sa police ipa-repair sa barangay official. Unsa ka na? Wala ang mga barangay official og pasay kuan ni soda ning karton na kay gitipon man. Manlay po lain siya baho. Nakabaho ka? Barangay Kagawad, ma'am? Wa kay kontak ni kapitan? Okay, okay. Ganina na ko nagkuha sa police, tingnan ang police nga. Si Barangay Kagawad. Enrica Sabilio. Enrica Sabilio ka-adventure. Sa Bausi ni ka-adventure. Among gitawagan ang police station sa Ubay, ningon nga ipa-repair sa barangay official. Si kapitan eh? Si kapitan Jovi Doydora. Kap, may munta kap. Si kapitan. Mo ni kap ang duha ka karton nga gitipan kap. Ako nang gitawag sa Ubay Police Station ningon nga ipa-repair sa barangay official. Ganina rami naguwat sa police nya. Ningon man ipa-repair sa mga barangay official. Man paglabay na pagkabuntag kap gikan ko pedong ko Villa Teresita na ni siya. Mo ni siya kap duha ka karton. Unya mo lagi na akong gikot sa police para makuan ba sa ikuan na. Bawo sa mo lagi nang Basig tao na kap kay baho man kuno. Ha? Akong gitawag sa police station kay pag ningon ipa-repair sa kuno barangay official kap. Ningon ang police nga ipa-repair sa barangay official. Motong nagpasugo ko kay ganina ra mi nagot sa police. Wala ginang wa po na hilabti pagbalik na gikan sa Villa Teresita nagsuroy kog buhat nya. Ako lang nakita unsay sumutong giti-repair sa police. Ningon to police nga ipakuan sa barangay official. Sa may bot pa sa pagkuhan pa. Tanaw. Ipatanaw ko sa iko na kap kay nakaton ka-adventure. Natakaron diri sa barangay San Francisco boundary sa barangay Ilihan ka-adventure to makita karon. Na si barangay Captain Jovi Doydora unya sa iyang kawanan nga kagawad diri. Buto pa lang nga.
Wa man daari. Tanawa ko no. Boy. Ha? Dili ara ba ara? Gabi ira ni. O gabi, ira na. Simple yung basura na. Sigtaw na, pag-isap-sap. Sige, kuha. Di uli nga lang kan. Inayaran ko an. Hindi ka masig may wire. Basura. Ay basura. Ay, diaper. Diaper. Wala basura man eh. Katong sa napkin kana may. Kulera basura ron maruan masulera. Basura. Diaper. Oy, ka-adventure, ato nakita karon giablihan, basura ang sulod kay ka-adventure. Kinsa kay nagbilin ani ka-adventure?